Police Superintendent Talino, signed Dennis Agustin, Police Superintendent, Regional Chief del Staff. Personal nga gibisita ni PRO7 Director Police Chief Superintendent Noli Talino si PO2 Francis Hermita diha sa Cebu Doctors Hospital. Siya nasamdan sa nga braso sa nitabo nga pinusilay atul sa buy-bust operation Sabado sa Kadlawon sa Barangay Ginsay sa Dakbayan sa Danao. Siya na po sila ni Ariel Cababan alias Aying kinsa nakamatikod sa buy-bust operation. Dali kining mitago sod sa iyang balay ug nahitabo ang pinusilay sa basement. Dito sab nahagba ang pulis nga si Hermita tungod sa samad nga nihiaguman. Apan ang suspect nga si Aying daling nakasibat sa area ug nadakpan pagkadomingo sa buntag. Gisabitan og medalya ng sugatang magiting si Hermita ug gihatagan og 20,000 pesos nga financial assistance. Matud niya, bisan sa hitabo, magpadayon ang iyang paggukod sa mga kriminal ug sa ilang anti-drug operation. Part naman ni sa trabaho, ma'am, pero always pray lang sa Ginoo, ma'am, nga ipalayo mi niya sa mga disgrasya nga samaan kay parte naman gini sa trabaho, ma'am, niya sa pagkakaron ang mga dakpuno nato, ma'am, manukol na magud sila, ma'am. Sunod sa gibisita ni Talino, ang Chongwa Hospital diin admit si PO1 Erwin Pepito sa Bourbon Police. Si Pepito nakaangkon og samad sa iyang tiyan, human na pusilan sa duha ka mga tulisan gawas sa usa ka lodge niadtong Setyembre 7 ning bulana. Igo ra siyang milabay sa area dihang gitulis ang lodge o gidisarmahan ang gwardya, hinungdan nga may responde siya. Gihatagan sab siya og medalya ng sugatang magiting, gawas sa 20,000 pesos nga financial assistance ug laing 10,000 pesos gikan sa pribadong tawo nga wa gipaila. Course lipay kayo kay tagsaro na mga tabuon. Sa usa ka pulis nga kadawat og nana. Lipay pud ko kay sa akong nabuhat ay aday paabot pud. Mato ni General Talino, ingon ni ining klase sa mga pulis ang gikinahanglan sa ilang organisasyon karon. Itong mga pulis natin na ito, dapat tularan. Dapat itong yung mga huwaran ng mga pulis na tinataya yung kanilang buhay para gampanan yung serbisyo natin. Jinky Rosit, News 5.